Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/triennial awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun, 094976435525 sa Smart, 0927576855 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balita. Yes, katulog Joy, no? Kaganina, practice na nato sa amo gani. In fact, practice na namo nga taas kayong lista, no? Ipapangadji, pamisahan. Sa imong observation, Dr. Joy, naapa ba na gyapon karon? Naapa gyapon na, Sir Tats. In fact, may nungdog gyud ko ana, no? Kanang pangadji sa mga kag nga sa gagmay pa mi kanang 90s bitaw paingon sa kuan, paingon sa kanang kalag-kalag. Kanya ako yung ma-memorize anak kanang sa langob nga among padulngan imo kaming parabangan mga anak ba. So, wat maghinumdum ko nga ko anjud kanang mo ni siya time nga atong I think inindot mo sa siya kay nagpahinumdum sa di numero 1 nga lumalabay ra ta aning kalibutan na. No? Very dili lang kay sa katong sana kanang assurance din nga naghinumdum ta pero gipahinumduman na sad nga lumalabay ra ta aning kalibutan na. Ikaduha nga kanang kuan kanang importante nga kanang may kag relasyon sa imong pamilya di ba? Kaya uli ka may relasyon kasi mo iyon lagi pamisahan ta to kay na may mga inaana but you know komedya aside pero makuan magunda kanang bisag unsa ang atong mga kaliwatan mga ni taliwan na ato man gid sa hinduman tungod kay gipangga nato sila no unya mo sa di atong expectation mapangga unta sa atong mga ugwa na sa daan ng kalibutan na. Dok Joy, nining bahina mangayok ko nimo og kinapus nga mensahe no labi na gyud nga sa labi na gyud sa atong pagsaulog nining adlaw sa mga minatay. Imong mensahe alang sa atong mga suging di paminaw. Siguro atong kuano no hinauton ta nga dili lang ta kausa sa usa ka tuig mo hinumdum sa atong mga nitaliwan o ato sang hinumduman sila kada adlaw sa atong mga pag-ampo no sa atong mga pangaliya unya importante kaayo nga ato sad ning may unta kong solemne ang celebration tungod kay mao gud ang panahon nga atong i-concentrate ang atong kuan sa pag-ampo niya kanang mga karaoke siguro o kanang mga saba-saba unya na lang na inihuman unya hasta ang kuan ang pagkaon importante man kaayo na tungod kay mao man ni siya magpabutang sa mga pamilya di ba inignaan na sa menteryo mga tunen ang tanang mga parinti unya musuroy para nako Sir Tats importante kaayo ni kay mao ni siya pag-connect sa nato sa atong mga pamilya kay in the final end kung naay mga kuan kinsa may naas imong ka sana imuhang ikalimon kanang imong kasandigan kun dili ang imong pamilya sa kanya. Boy na mga higala, kuyog sa nato karong buntaga ang kasamtangang Museo Subo Curator niya siya may kasamtang sa archaeologic assistant ug usa ka magtudlo about sa museology. Kuyog nato karon si Miss Masi Cabanis. Miss Masi, mayong buntag kanimo. May buntag diha Sir Tats, Ma'am Joy ug sa atong mga tigpaminaw sa pagtuki kada Sabado. So una siguro pangutana nato alam ni Miss Masi sa mga expectations nga inyong himo giun sa pag-honor sa atong mga ancestors sa ilang mga minahal nga mipanaw na. Daghan makaayo ta gipang conduct nga mga archaeological excavations ng mga pagpangalot sa laing-laing party diri sa probinsya sa Sugbo. Ang mga lungsod or ang mga lugar nga ato ang mga naatay mga nakita nga mga burials kay dito sa Bolhoon sa San Remigio, which is the oldest archaeological site in Cebu, ug sa Plaza Independencia. Unya sa mga burials nga atong mga nakautan, makita nato nga sila kaniadto maghalad sila sa ilahang mga patay before nila ilubong
Naatay mga, like for example, sa Bolhoon, nakakita ta og usa ka burial dito nga nagsulob sa iyahang kwintas nga gama sa Bulawan. Naasa tay mga burials nga nakitaan dito nga naggilubong kauban ang mga ceramics, mga blue and white wares, mga plato, ug mga kun nga naisud nga mga bukog sa isda or sa hayop, sa manok. Ang sa Bolhoon nga burial, they were buried in various positions. So naay mga burials nga nagatubang sa dagat, naay mga burials nga nagatubang basta lain-lain ang iyahang mga directions, iyang position sa iyang mga ulo. Ang mga babay lain og hand position sa mga lalaki. Like ang mga babay, I think if I'm not mistaken, ang mga babay kay ang ilahang kamot ibutang sa diri sa ubos o diri sa may tiyan, unya ang sa lalaki kay ibutang sa dughan. Naasa to'y isa ka burial gani nga gilubong siya nga gaubo. Ang atong mga archaeologists are in the process of analyzing kung nganong ingon ato ang ilahang mga burial positions. Unya sa Plaza Independencia, nakakita sa ta dito og burial nga ang iyahang naong gitabunan og gold nga maskara. Tabon lang ni siya para sa mata, ilong ug sa baba. Ingon sila nga tabunan kuno na ang ilahang ilong, mata ug ang baba para kuno dili makasulod ang daotang espiritu, hindi ka matay before nila ilubong. Nya ingon sad sila nga kung asa sila dapit nagpuyo, ato ra sad nila ilubong duol ang ilahang mahal sa kinabuhi. So wala gyud ingoy sementeryo bitaw nga asa nila ilubong. Kung asa lang sila nahimutang ato nila ilubong duol. Ang death mask nga katong ako nahisgutan, makita nato sa Museo Sugbo. Kay ang National Museum naa naman nahimutang sa sulod sa complex sa Museo Sugbo. So kung mobisita ta sa museo nga naa nahimutang diha sa MJ Cuenco katong karaan nga CPDRC, naa diha nato gi-display ang katong gold death mask nga nakauta nato sa Plaza Independencia. Ana nya dito sa San Remigio nakita sad nato nga naay burial nga gisod, naay lubong nga gisod sa jar no sa mga containers, which is makaingon ta nga diri sa atoa sa wala pa naabot ang mga Spanish, ang mga practices gyud sa mga tao is either ibutang siya sa usa ka jar or sa usa ka burial coffin nga gama sa kahoy nga gamiton for secondary burial. Ang sa Pirmiro burial ra gyud to siya, unya naatoy mga accompaniments, but most of the accompaniments nga gibutang tupad sa burial mga clay siya potteries. Sa lapyahan nga side dito ta nakakita og mga jar burials. And usually, ang naa sa sud sa ilahang jar burial kay kanang bukog sa mga bata. Dili siya sa adults. Sa San Remigio, naami burial nga nagtapad sila. Ang ilahang mga tiil, silbi, nagsugat, pero usara sila kalinya. Unya, sa Bolhoon sad, naasa tay mga burial nga gamay ra kaayo ang difference, murag makaingon ka nga gidungan gud sila og lubong. Unya wala pa man sa tamuhunong kay giuhaw pa man gyud ang atong mga archaeologists sa kanang dugang pa nga mga knowledge sa atong mga burial practices diri no, kay dili pa man gyud kay siya ingon ana ka elaborate ang ato ang mga nakuha pa. I think there are still plans nga magpadayon sa mga archaeological excavations. Sunod siguro itong pangutana, magisgot to si Ma'am Joy nga naay plato o mga plato nga kuyog. Nga naman, kung sa may mga lain-lain ba nga mga pots ang inyong nakita o kung sa pang mga butang nga inyong mga nakitaan no, panahon sa inyong pag-excavate. Ang katong mga pots kay before gi-introduce sa mga insect ang mga blue and white wares ug ang mga celadons diri sa atuang isla no, to the natives, before the Chinese introduced the blue and white wares to us,
ang kasagaran yung mga accompaniments nga ilang ihalad are mga clay, mga potteries, mostly made of clays, no? Pag abot na sa mga Chinese, o sa uban mga Southeast Asian countries nga ni-introduce sa ato sa katong mga blue and white wares, mga celadons, mga ceramics, giapil na sa to siya sa halad sa mga natives kaniadto sa ilahang mga lubong, sa ilahang mga loved ones. It also serves as kanang status symbol sa una pod. Niingon sila nga ang kasagaran mga nag-angkon og mga pots or ang kanang mga mga ceramics kaniadto, usually they were affluent. In terms of sa quantity lang siguro sa among mga nakautan, daghan yun og burial ang bolhoon. Kay wala manggod kaayo siya na disturb ang ihang site. Whereas dito sa uban mga sites nga ato ang naadto sama sa San Remigio o sa Plaza Independencia, medyo urbanized na siya. Sama sa Plaza Independencia, urbanized na siya. Ang sa San Remigio, daghan na pud og mga namuyo dito sa Lapyahan, nagtukod og mga resorts. So wa ta kibaw og ang mga tao sa una nga ang katong mga tao nga nagtukod og mga balay, ilahan natong nakautan na disturb na, so gamay na lang among mga nakita dito. But sila tanan dako gyud kay sila, they all of those sites gave a rich contribution gyud sa history nato diri sa Cebu. Kay gamay ra man gud kaayo ta og mga documents nga nagistorya bahin sa kasaysayan sa Sugbo, so wala pa naabot ang mga katsila. So kato sila bisan og regardless of quantity kung pila baron ka burials or artifacts ang among nakit-an, pero the analysis man good behind the excavations will tell you kung unsa ka rich ang kultura sa mga Cebuano. Napay mga na record na to karon nga mga practices before nga karon gihimo pa kuan kanang pabaon kay sa ilaha sa una mga plato, mga blue and white wares. Kasagaran nato karon kung unsay mga importante nga butang nga gipanag-iya anang tawhana, labi na katong mga butang nga dili nila mabuhian, atog yung i-apil sa ilahang lubnganan sama sa kanang bisan antipara, kuwang na lang cellphone, i-apil og hatag. Basta lang kay mada sa katong ato ang mahal sa kinabuhi ang ilahang dili sila mabuwag ba sa ilahang favorite nga butang. Kanang sa ato karon sa in modern cemeteries, makonsider sa nato siya og secondary burial kay labi na atong mga sementeryo karon tungod sa population nato daghan sad kaayong nangamatay, so dili gyud niya ma-accommodate tanan patay. So ang buhaton is pila lang ka years ang kontrata. Kung maka-afford pa ka nga mobayad pa o mo-extend pa sa imuhang kontrata, pwede. But if you cannot afford, mahimo na yung secondary burial ang imuhang patay, kay imuha man siyang kuhaon, then you transfer it to a secondary, to a chamber, kung asa bone chamber baron, nga mas makasave pa ka. Ang primary burial, mauna siyang ilubong ang patayng lawas dito sa yuta. It becomes a secondary burial kung i-remove na nimo siya unya ibalhin sa lain nga container. Miss Masi, nining puntuha mga may sa imong hinapos nga mensahe alang sa atong mga suking tigpaminaw. Labi na gyud nining atong pagsaulog sa All Souls Day. Ang ako alang masulti no nga sa kataas sa dagan sa panahon from the pre-colonial times hangtod karon, kita part of being a human, mo value gyud ta sa ato ang mga loved ones bisan og patay na sila. Unya gi-express ni nato pinaagi sa paghatag og halad, pinaagi sa pag kanang mga pabaon. Unya karon lahi sad murag ma-consider nato nga walay kanang ma-consider nato nga we still have that kind of value kay dili man gani ta mohatag og daghang butang sa atong patay ikamatay nila, but ang atong pahinungod in terms of prayer is also a form of expressing our love sa ato ang mga mahal nga ni adto na sa pikas nga nilabang na sa pikas nga kinabuhi. Dili nato kalimtan ang ato ang mga mahal sa kinabuhi nga nitaliwan na, kay bisan og wala na sila diri sa kalibutan,
ang paghandom nato nila will make us feel their presence no bisan wala na sila. Unya kung naamang gani sila, if they still do exist, siguro wherever they are right now, mas nindot man gyud na nga makita sad nila bisan og patay na sila nga givalue nato gihapon sila. Ana pinaagi sa ato ang mga pahinungod, atong mga pag-ampo. Bahala lang gud og dili nato i-express sa mga material things ang atong dili man necessary siguro nga kung moadto ta sa sementeryo magdagyud kag pagkaon kay kuano it's not necessary. Ang importante is nakahinumdum kanila, makapahinungod kanila, makabisita kanila, dili lang sa panahon sa patay no, dili lang panahon sa November 1 ug November 2, but sa mga panahon nga gikinahanglan sad nila nga mahinumduman nato sila. Ug daghang kayong salamat Miss Masi, daghang kayong salamat Doc Joy sa inyong pagiguban kanamo karong buntaga. Manginaot mi kining mga kasayuran nga atong na paabot nga sa itong kaigsunan, nakahatag po nila o igo ng kasayuran kabahin nining pagsaulog na to sa kalagkalag. Salamat sa kaayo Sir Tats o sa atong mga tigpaminaw, hinaot nga daghan sila og nakatunan. Buhay na maigsoon, mo break ko na ta alam sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo kung unsa ang panag-apoy? Mao kini ang pahinungod sa mga kalag nga gibuhat sa mga molupyo sa Sagada Mountain Province. Ang panag-apoy usa ka panagsagol sa tinuuhan sa mga Pilipino ug sa Anglican Church. Kini si Pagtoki Roxanne naghatod ni mga gagmayng kaalam. Maayong buntag. Ania ang mga pinakaawahing balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gipahimangnuan sa Philippine Volcanology and Seismology Confivox ang mga apektadong residente sa 7.2 nga linog niadtong Oktubre 15 ang pagsusi sa kaluwas sa ilang mga panimalay usa mubalik sa pagpuyo niini. Sigon pa ni Jeffrey Perez, Fivox Supervising Science Research Specialist, angayan lang nga susihon kung naabay liki ang mga haligi sa panimalay. Dugang pa ni Perez, bisan dili peligroso ang mga liki nga anaa sa bungbong, mas maayo nga ipasusi gihapon kini sa mga eksperto. Gipadayag usab sa Fivox nga angayan sab nga mutabang ang lokal nga gobyerno sa mga residente nga dili makakuha sa mga inhinyero tungod sa pinansyal nga rason. Sa laing balita, malampuson ang gipahigayon nga barangay election ni adtong Oktubre 28. Mao kini ang gipadayag ni Temi Lambino, Commission on Election kun COMELEC Region 7 Director, bisan pa man sa ubang kakulian nga nahitabo. Matud pa ni Lambino, gipangandaman gayud kini sa COMELEC aron malikayan ang mga problema sa nahitabo sa mga niaging eleksyon. Sa usa ka press conference, gisaysay ni Lionel Castellano, Provincial Election Supervisor, nga madawat sa mga maestra nga nagsilbing barangay election tellers ang ilang honoraria sulod karong simenaha diin ang uban nakadawat na gani usa ka adlaw human sa eleksyon. Ug mao kadto ang mga balita sa kalambuan karong simenaha. Kini si Pagtuki Heidi. Paayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun, 094976435525 sa Smart, 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. So maigsoon, natapos na itong turmanon, manginaot unta nga pinaaginining ato ang pag-isgot kabahin sa kalag-kalag. Again, nakahatag kini o pipila ka mga kasayuran kaninyo. Labi na gyud sa ato ang pagsaulog sa kalag-kalag na igsoon. Wala tayong panahon, kung hindi natapos sa itong turmanon, sa kalan sa akong kaubanan sa buhat, si Ms. Luxan, si Ma'am Heidi Palapar, kang Ma'am Dog Micho, atong Chief Operating Officer sa Foundation. Ako sa kasing pasalamat
sa inyong pakikuban ka na mo hantod sa sunod semana sa samang adlaw ta nga istasyon. Mayong buntag mga Bisaya. Kahibaw ba mo nga tumong sa panag-apoy sa sagada maong paghatag og kahupay sa mga kalag nga naa pa sa purgatorio? Kipahigayon kini sa kahaponon sa All Saints Day, pinaagi sa pagdagkot sa mga sanga sa saling, kung pine twigs, duol sa lubnganan sa ilang mga minahal sa kinabuhi. Kini si Pagto kay Roxanne, naghatod ni mga gagmayng kaalam. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad. Ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated Triennial Awards ang nag-unang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form gikan sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipada ang form ngadto sa Ramon Aboitiz Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234 local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Mahibusab nga mo text sa tibok pangan sa nominado space iyang address o telepono space pangan sa nagtuboy sa 093351440005 alang sa Sun 094976435525 sa Smart 092757680055 sa Globe. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013.